Straight to the point. Mayang buntag ka na itong tanan. Welcome sa atong laing edisyon sa atong tulumanon. Inyong tulumanon ang lakbay katoliko sa gyapon ng inyong ubos sa Sulugoon. Brad Eugene Gapo, Defensor Katoliko. Magigoban o usab kaninyo rong buntaga atong oras mga sukintig paminaw 7 minutos naman magalabay ang alas 37 minutos na man magalabay alas 7 ka buntagon. Straight to the point. Bayong buntag sa atong mga sukintig paminaw nya tamas nabot aning atong live edition magbuntag ninyo anya diritas pagatag mangiyala o komentaryo regarding ani usa ka Seventh Day Adventist Church nga wa kadawat aning ampo nga Hail Mary. Straight to the point. Kay matod pa niya ko no, maot ko no ning Hail Mary. Ato ning hatagag pagtagad mga igala regarding aning mga komentaryo na sudlan magunato ni iyang live. Human lang aning ato mga pagampo. Inamin ni Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour for death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and of the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, word without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayong buntag sa itong mga sukintig paminaw, taman sinabot aning atong live edition. Straight to the point. Leha smaya punto por punto. Salamat kayo sa inyong magkanunayong pagsunod aning atong live niya. Ay kalimot sa mga ganitong usapin, ay kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel Lakbay Katoliko TV. So na tayo gitawag na tog 900 kuha ko masayop 958 na kabuk subscriber ato ni Adore sa atong YouTube channel gyud. Salamat kayo as mga nag-subscribe. I don't think so ay pila ka adlaw man tatong niabot tag 700 garon na 900 naman. Salamat kayo. Bago ra man nato ning giaktiman ang atong YouTube channel. So direta sa kuan paghatag katinawan aning pagampo nga gitawag nato og Hail Mary. So kaning Hail Mary mga igala kaning gitawag na to og pagampo nga magimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulan ka sa mga babae nga tanan ug bulan ang bata nga imong yanak. Usa ni siya kagitawag nato og powerful prayer sa ato nga mismong simbahan. Aniya kung balansihon nato gyud mga igala kining gitawag nato og mga laing sikta bitaw ang nagsige ni siya og supak-supak sa atong kwan 958 ni ubos din ato ang kwan diya anong na 956 man ni kadali lang day usahay nga mga laing sikta nga subscribe ani nga atong YouTube channel. Pag mapikon, i-unsubscribe na yun ta. Yan ning mga uban. Siguro, diris ato manggod sa akong cellphone akong gitanaw 958 kabuk subscriber ni kaganina. Unya karon nahimo na lang 956 ang duha. Wana mo subscribe ning duha siguro. Mutin sa niya. Mga laing sikta dago ni. Dila na po nato na sila sa kuan kining tawag aning sabton. Okay, so wala nila nahimo mga igala. Yam din ni si Kuan Drew Daig. Une hingtungdan gagapon sa iyahang kuan. Giribat niya manggo ni Mr. Daig kining atong pagampo nga magimaya ka Maria kay dili kuno na sugos Ginoo. Kanang inyong mga personal prayer dili man na sugo sa Ginoo. Anong inyong malagi nang giampo niya nagpaampo pagin mong pastor ang pinaka-worst ani. Straight to the point. Kaya ra ba gitay mabasa sa Biblia nga sugo gyud oral mismong niingon si Kristo papandong mo dito sa pastor Straight to the point. Wa gyud. Sana lang kuan. Sana lang og kanang tawag aning basta wa gyud mo. Kapitulo bersikulo wa jud. So dinhi na to makita mga igala ang gitawag na to og
Gining ilaha bitong pagsupak-supak kaning atong pagampo. Kay matod pa di man sugo. Nya karon, dire sa lanta. Yang gisyo last part sa nitong nadunggan ako sa diyang live ba sila nga siga po pag-ingon ako nga kuwaon ako siya ako'y bahala niya tanan. Gisalo ding Father Darwin. Kay mahadlok mo siga po mo kuan. Mahadlok siga po mo. Mahadlok si Father Darwin nga mawa kuno ko siya. Straight to the point. Sa wapa ko ang Father Darwin, membro na ko daan sa punto por punto sa una pa. Na nilaylo lang tagamay sa ilaha tungod to mga problema sa Catholic Faith Defender diri sa Dipolog karon kay okay naman na under naman ta didto, walay problema na sa mga Catholic Faith Defender des Maya Dipolog ha. Si Dresalog chapter sila ni Brother Daniel Sumalpong. Morning ni nagkape si Brad Monolito ginitaran lahi na din ako magkape-kape ron piki naman gaya ng kape-kape wala tayo magkuha na wala ta suyop-suyop sa lantas ato ang tubig babuntag sayo. So mao ni ang nahitabo na matod pa niya sa iyahag yung birada kaya kong giampuan. Kaya siya, ampuan ka na gugap. Sige, maginampuay tang duwa ni. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Yalay, Ginoo, siga po. Wa ka gwantas magimaya ka Maria, gikick out ko sa kanahan. Straight to the point. Ha? Diyan na to makita unsa giday ka powerful ning maghimaya ka Maria. No. Dini tanawang na itabo niya nga atik-atik ha. O lagi nagiingon na tong 70 Adventist. Dili na 70 Adventist ka ng SDA. Siktang daghang atik na. Siktang daghang atik na. Kaya nga naman, tanawa gid mismo ang gitawag nato og kuan. Hindi bang tawag taas-taas man dili among birada nga na-upload na ko ni sa YouTube channel ako karon. 1 hour and 30 minutes. So pwede yung taasan ng kumbate na mo gabi kay tabtan mo ginako ni. Live siya. Giplay pa niya to kung kuan. Karon, or as to no, para gyud nga maibaw-an na to bagay. Una gyud na kong gipangutana siya ha. Unsa man gyud ning gitawag na tog prayer. Sa storya lang ug wa ka kay balong. Lisoda po kay nang imong pangutana oy. Paglisod gining mga alipuri sa yawa og define ug unsay prayer kay in the first place ang alipuri sa yawa particularly na ang yawa di gina kabalong muampo kay ngano man wala gina sila pagampo. Straight to the point. Ha? Muna kung ipa-define nimo nis mga sakop sa yawa adi kini maglisod gid tubag mo bitaw tong diingon sa lisoda po kay sa pangutana oy. Ha? Ay! Gilisod siya sa tong pangutana. Supposedly kung sige magkamag-ampo. Untan awar ako nagingon yung dili pwede mag-ampo. Nga balik-balik. Ya sige mag-ampo kada adlaw. Dapat ug nag-ampo mo karon sulod adlaw ay na mo gampo antod-antod gikasar mga pwede mag-ampo. Now karon nahitabo niya. Sige, what is prayer? Lisuda bukan na mong pangutana oy. Gilisdan siya. Sige, di na ka na ko lisod-lisodon. Ito ko nakapokus sa tong Hail Mary full of grace. Kaya yung gisupa, kaya dili lagi sugo. Pero naadi ay sugo ang Ginoo ana. Kanya ang iyang gisugo sa Anghel Gabriel. Apreciation man to, Brad. Wa mo tayo problema kung sana. Natanawa ang iyang giatik ha, siktang dagang atik. Imbis ka gigamit yung bugna na Biblia, iyahan na sang gibaylo atong King James Version nagtuod na ba siya nga wataan ng King James Version nga 5 ka buok King James Version nga translation nana ko dire. Una tanawa ha iya yung giayog limbong ba kay ingon siya nga di man nasugo o sige basahon na to ang saan Lucas kapitulo 1:26 naa di iyang nabasahan yung saon tamang gini biblical man gini maghimaya ka Maria tanawa ha. Ako ni basahon. Kaning 1:28. Tanawa ha. Misulod ang manulunda ngadto kaniya og miingon, maghimaya ikaw nga nahatagan sa grasya ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa taliwala sa kababayenan. Mo ni giingon sa bugna translation ha. Karon dirita sa gitawag nato og
King James version nga yasang gigamit. Ato basahon gyapon niya. Bisaya nga King James version eh. Na may English aning nga King James version ato basahon Japanese English. Oh, lantahon na to ni. So may pamulong ani. 1:28. Og ang manulunda may adto ka og miingon kaniya. Kumusta ka babaeng hinatagan sa grasya ang Ginoo ana uban kanimo? Dalaygon ikaw diha sa mga kababayenan. Sa English translation, and the angel come into her and said, Hail thou art, highly favored. The Lord is with thee. Blessed are you among women. Tanawa ha? So biblical ba gini magimaya kamarya puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Samot na kaning ni nga Bisaya gid nga Biblia nga naay logo sa Seventh-day Adventist General Conference dili man offshot ni luguha kanina oh. To si Archie Anyides, isupak-supak ka ng imahe sa Katoliko, yung bukton, dago kayo imahe ni Jesus Christ, masama na. Lisod ng Anyides, sabot, ani. Straight to the point. Tanaw na to ni Lucas 1:28. So may giingon din eh. Tama og ang manulunda miadto og miingon kaniya, kamusta ka babaeng hinatagan sa grasya? Ang Ginoo ana uban kanimo, dalaygon ikaw diha sa mga kababayenan. Dinhigid sa atong translation nga pinakakaraan nga translation Biblia sa simbahang Katoliko ang Duay Rhyme version. Niingon gyud diri, klaro kayo, tanawa ha. Dahil giingon diri sa Biblia. Labi na karon kay buwan sa Oktubre, sige grosaryong Katoliko, wag yun, magalag yun nila insiktani sa itong grosaryohan. Tanawa rin ko niya, 1:28. O sabay giingon dire, and the angel being came and said unto her, Hail, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Tanawa ning ilang paborito yung gamiton nga Biblia, ang Latina Vulgata ni Monsignor Yap, unsa may pahayag dire. Tanawa ha. Ang Latina Vulgata ni Monsignor Yap nga gipahayag yun diri. Lucas 1:28. Tanawa. Ay gapon nulod sila gapon silang Brad Jomel Baloria tugda po isa katong sakop sa awa namang kumukuha na to ambat kay katong naisakop sa tawag ganing ni ang ni Gregorio Aglipay ba sakop nila. Sod-sod sa ditong lugar, nagpagkahudyo lugar mo. Lisod biya po ning taong magpagkahudyo bisag di hudyo. Tanawa ha. 28. Og sa paghisulod ngadto kaniya, ang anghel miingon, maghimaya ka puno ka sa grasyang Ginoo uban kanimo, bulahan ka diha sa mga kababayenan. Saon man gining naa man ginis Biblia? Saon man gini? Naa sa Biblia Karon, question. Sugo ba nas Ginoo ba kay kinahanglan ng ampuon nato sa mga tao? Straight to the point. Diara ang iyahang gilimbong og nidagan siya sa King James version kay para niya tawag aning ni ang di niya kayag basahon ning bugna. Mao man yang gibasa primero ang bugna. Tawa 26. Og nga atong basahon ning San Lucas 1:26. Karon sa ika-unom ka bulan gisugo sa Dios ang manulunda nga si Gabriel. Tingala ko kaya gibasa nawala naman ning gisugo. Jesus kay tuam din ni ambak dito sa King James version nga translation. Sus Ginoo ko pastila na lang in taon. Tuwa dito ni ambak. Dia. Karon sa ika-unom ka bulan gisugo sa Dios ang manulunda nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazareth. At tanawa gisugo gid ay. Now sa sugo ani unsa man ang gi-instruct kay normal og sugoon kas Ginoo naagyo di ay instruction. Kung sugoon ka Ginoo dili kay kaugalingon na ng istorya-istorya nimo. Hatagan kag instruction sa Ginoo. Kamo ni iingon dito.
So kanang gilitok ni Anghel Gabriel ngadto kang Santa Maria, maghimaya ka, puno ka sa grasya ang ginunahan kanimo. Instruction na sa Dios Amahan, sugo na sa Dios Amahan ngadto kang Anghel Gabriel nga ipaabot niya kang Santa Maria. Ha? Straight to the point. Oo nang, perting lipat-lipat in taon niya. Hindi magko niya malipat. Magtuod ako siyang malipat ko niya. Now karon. Ha? Tanaw na to. Sugo mong gina. Naaman siya mensahe. May mensahe siya sa usa ka batan-on nga dalaga, di ba? Kasi nayura ni Jose. Oo to ha. Usa ka ulay 27. Sa usa ka ulay nga kaslunon usa ka lalaki nga ginganlan si Jose, banay ni David. Ang ngalan sa ulay mao si Maria. Kuan man ni bugna man atong gibasa. So ano nga atong balansihon? Now sa naamang gina ingon siya maot lagi nang maghimaya ka Maria Brad. Maot gina perting maot. Oh no. Inumdum ko sa kuan ba? Tawag aning kaso nga eksorsismo ni Reverend Father Darwin Yetiano nga doon natin napusis dito miyon. Ayaw, may pampuan ang inyong Maria. Kaya may musugot anak. Oh no. Ha? Dili, may ganahan na nang maghimaya ka Maria kay matortured men. Ha? Ay, anay tabo. Agalipunes, unsa man? Maot nang maghimaya ka Maria. Ay, maot. Now question. Tubagalan ko, kategorikal. Ha? San Lucas 1:28. Unsa magini? Dautan ba ni o dili? Yes or no? Lahi magyang gi-explain. Ginoo ko. Ay nata. Dapat say paampo-ampo. Anak din sampuan di kagap. Sige maginampuay ta. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Asya pod Ginoo Hesus, sigapo Hesus. Wa ka gwantas maghimaya ka Maria, gi-remove din kos kanahan. Ay. Ang saon ta man eh? Ha? Ang saon ta man gini? Ada magina, biblikal magina. Now, ingon siya, maot ng inyong maghimaya ka Maria. Maot. Anong maot man? Unsay rason? Asa mabasa sa Biblia nga ang mag-ampo ta sa maghimaya ka Maria maot. Straight to the point. Naana sa San Mateo sa City bad. Sige, basahon na to. Nabalaw kong sunod sa iyahang kuan kay bisig amon sa ambak-ambak na translation. Ang di ay ang gigamit ang King James. Ito dagoy sa ko King James version nga Biblia. Tanawa ha. San Mateo sa City. O niya. Ato ning basahon sa City. Unta yung likay ani. Sa City. Ato ning hatagag pagtagad ning ilang gikutlo kay naa ako nay mabasa dere. Naa ako nay mabasa nga ang maghimaya ka Maria puno ka sa grasya o sa kamaot. Atong basahon. Og sa inyong pag-ampo ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong nga walay kapuslanan ingon sa gihimo sa mga hintil. Matanawa ra brad, wagi day mabasa lagi nato dire. Nga maggingingon si Kristo maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya usa na kadautan nga pulong. Kay kung ningnon magud nato nga dautan ang maghimaya ka Maria sama ra nga gi-accuse ninyo ang Dios Amahan nga moy unang midayeg kang Santa Maria. Tahimo na day siguro ning dautan ng Dios Amahan na ning tungod daron. Straight to the point. Kay ngano man? Na first place siya ba nagsugo ato kang Anghel Gabriel. Taga-taon lang bro hang. Siya ba gasugo ato kay Anghel Gabriel. Kaya instruction niya kay Anghel Gabriel mo ito gilitok ni Anghel Gabriel kang mamamiri. Karon ay usam na ba? Naitabo ampo ba na? Sa kapanahonan ana sa tawag aning ni ang actual nilang conversation yod, jadi magini damgo. Wa man gid gipadamgo si Santa Maria aning Anghel Gabriel nga hoy magsaba ka. Wa man. Actual man gito nilang duha face to face man gito nakitaan man gid niya ang Anghel. So una pinaagi sa Dios Amahan, tungod sa Dios Amahan, pinaagi kang Anghel Gabriel, gidaig siya. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, appreciation man na brad.
Dili man na ampo. Tanawa ang amahan namo maghimaya, kaning amahan namo nga ampo. Tudlo ni Kristo, our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Apreciation man na, sayop din na. Unya, sugo ra ba gina sa itong Ginoo nga magampo ta amahan namo, kaya ginagitudlo sa iyang mga apostoles. Question, doon na ba bisag usa ka buok sa badista nga nagampo og amahan namo? Isa na straight to the point. Ano ko guwata? Di ko madaas inyong atik-atik bulsa. Kay walay bisan usa nga Seventh-day Adventist nga nagampo og our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Straight to the point. Sige. Bawal makaning ampo nga balik-balik. Ganun si Kristo ga balik-balik man. Bawal maganing ampo balik-balik. Ngayon si Kristo nag-ampo magbalik-balik sa samang mga pulong. Dihar mo na si Piat. Depende na ba? Situasyonal na ba? Jesus, Ginoo ko. No, nada. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na ganim. Wala, dili man nasugo. Dili sugo. Ang Diyos amahan mo, nagsugo na kang Anghel Gabriel. So you know what is prayer means? Dihata, unsa mo gidaning prayer? So kana kay giampo na sa Katoliko, that's why kabalo ka unsay prayer. So diha na to magkita, mag-research ka, what is prayer diay? So di lang ko mo gamit aning mga tawag aning Catechism of the Catholic Church, kining gitawag na to og mga kining ni ang kining mga libro bitaw sa kuan, kining mga libro sa laing sikta. Ari lang ta kining mga Wikipedia, maraming Japon, di magyapon nila tuhan na may mga kung mag-search ka sa Wikipedia na may deklarasyon ang Wikipedia, may meaning ang Wikipedia regarding sa pagampo. Prayers ba? Na mga meaning So din ita sa gitawag na to og Alpha and Omega ang gisuwat sa ilang founder nga si Ellen White. Meaning aning prayer batong tanahon sa prayer sa factual index paina 355. Prayer is common to all religious. Man has inner need, seek contact with God through prayer. Nakikkontak kas Ginoo. But prayers have often deteriorated into formal recitation tied to a certain place, direction, or pattern. So kaning giingon dire nga gitawag na to og meaning nila to tiwason. Jesus warns of praying in this manner. The essence of prayer is an inner unity of spirit with God. John chapter 4 verse 21 to 24. Prayers may vary widely as to their content. They can be requests made to God, praise and thanksgiving, or intercessory prayers. Kaya ba mo unsa ning intercessory? Prayers on another behalf. Diba? Another behalf, si Santa Maria, intercessory. Ipangayuan na tong tabang na ibaw mo na. So despite nga inyong gisupak-supak ng pag-ampong maghimaya ka Maria, kay para ninyo dautan, straight to the point. Para ninyo maot, tagduda na inoong ko ninyo aning tungoda ron. Straight to the point. Tanawa ning gitabo sa kuan Genesis 3:15 nga magdinomtanay ang babae ug ang bitin. Dili man na mahitabo brad kung atong i-contact na kay kuan o atong ipasangil na kay iba, dili naman na mahitabo nga si iba magdumot pas bitin kay wana natagak na mas iba sa bitin. Natagak na gyud iba sa bitin. So kinsa man kung balihon na to ng iba, mahulog ra man gyapon nag-ave. So ang bagong iba mao ni si Santa Maria nga mo'y mubatok sa yawa. That is why kining pagkapuno sa grasya ni Santa Maria ang giingon sa Dios Amahan, pinaagi kang San Gabriel nga maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, diha gibatokan niya ang yawa. Diha napildi ang yawa. Kay ang pagkapuno sa grasya nasayo bisan kini mga Sabadista, mauna ang tambal sa pagkawala sa sala. Ug munay dako nga hinungdan nga si Santa Maria hawa sa sala ug wa gyud sa mga igala. Straight to the point. Mo ni ang naitabo sa mga Sabadista.
O niya, may Katoliko siguro, nga naingon magimaya ka Maria, ikaw ang among Dios, nitapot ka sa bungbong, naa ka sa rebulto, waman, straight, to the point, klaro maginang giingon sa Biblia, maghimaya ka, puno ka sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa tanang mga babae o bulahan ng bata nga imong gianay. Ibayan na ato ang kaugalingong pulong. Pulong na ni Anghel Gabriel o pulong sana sa gitawag na to og kang Santa Elizabeth. Si Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo, mingon siya, bulahan ka sa tanang mga babae o bulahan ang bata nga imong gianay. Ha? Sus, kaning mga laing sikta kay di man gyud mo tawag ni Santa Maria bulahan. Nagduda na ko ani, di gini puno sa grasya o puno sa Espiritu Santo. Puno ni Espiritu Tonto. Straight to the point. Anong moingon matag puno sa Espiritu Tonto? Sige pangatake ani Santa Maria. Wa pa makontinto, pamuak pa ni mga imahe. Straight to the point. Ha? Kaklaro ano? Di lang ko mogamit aning katikisim of the Catholic Church nga what is prayer. Kaya mo rin maghihapon, basta mga komentaryo, tadi kita mo gamit sa itong kaugalingong libro, kami yung bayas na inyo man libro. Ya, ang Biblia na inahimong bugos na tungoda. Straight, to the point. Ning gamit na yung kong Biblia nga na yung mga logos sa badista ingnan pagyapo, gibugos na inoon ning gapo. Naunsa naman yung tao ni mga sa badistahan eh. Ha? Karon na siya pangutana, gwapo, nindot niya pangutana day. Naabay, apostolis, nga naghimaya kang Maria, nag-ingon, nag-ampog, maghimaya kang Maria, puno ka sa grasya. Una, ato sa tanahon kung si Santa Maria giapil bagyos pag-ampo sa mga apostoles. Kay kung wala giapil, di na nato na yampo. Kay ang mga apostoles, wa man ka na nila giapil si Santa Maria sa pag-ampo. Oh. Ila rin bang pasangil nga si Santa Maria kuno sa badista? Oh no! Wa pang gabae ni mga tawhana. Straight! To the point. Saon pa itawon pagkasabadista na Santa Maria, ginagailhi si Iling Goldwhite ni Santa Maria. Ha? Wala jud mo originality, Brad. Halos mga terminong gigamit ba? Nadungog ra nako na sa lain defensor kopya kaayo nimo. Unsa man nga kuan? Unsa man nga termino nga imong kuan? Kita kay namatay ka og galingong bersyon dire. Unsa nga termino? Unsa man nga termino imong giingon? So aton tanawon ning kung nasakitan ka sa kung banat, antusan na lang sa tanawa ha, giingon Diyos Biblia ha. Straight to the point. Diara. Basahon na to. Sa buhat 1:12. Padulong tag 14. Unya mga apostoles na malig sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga may gilayon sa usa ka kilometro gikan sa siyudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, Santiago, si Andres, Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, Santiago nga anak ni Alpeo, Simon nga patriota ug si Judas nga anak ni Santiago nagtigom. 14 nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babae og ni Maria nga inahan ni Jesus o sa mga igsoong lalaki ni Jesus. Sus, klaro di guys tanan. Straight to the point. Nagiuban yun nila pag-ampo sa Santa Maria. No, kung wala nila giuban, loy, kung sabadista pa Santa Maria, perti luya. Loy, di kay sa Santa Maria ani kung nasabadista pa, wagi labot sa pag-ampo ani nila. Straight to the point. Tanawa. Sa giwali ni tawag ani San Pablo, naingon si San Pablo, 16:6 matud pa sa iyang wali aning Roma 16:6 niya na siya. Ipangamusta ako kang Maria nga nagbudla ipangamusta ako kang Maria nga nagapangabudlay pag-ayo diha kaninyo. King James na itong gibasa. Sa Latina Vulgata dire nga atong mabasa, yukbuhi si Maria nga naghago tungod kaninyo. Mao ba ni statement dia? Dira na ko basahon. So ipangamusta man ba? Di sa ipangamusta man. Di ba yukbuhan? Sige. Basta giingon ni Anghel Gabriel kang Santa Maria, paghimaya ka. O di ba? O
Nangamusta si Angel Gabriel kang Santa Maria. Pati ba na pangamusta dili ba na pagdaig? Jesus, Ginoo, pastila ni mga kaduda na sa taninyo aning trabaho ba? Straight to the point. Ha? Makaduda bitaw. Muna kung magbalanse kitag tinuod mga igala, ambot og pila ka bukyawa ani naa sa ilang sulod ani. Straight to the point. Ay nga naman. Diri na to magkita ba nga unsa gyud ay ni sila? Ha? Ato ang subscriber 961 kadali lang ha. 958 hapit na. Nagkatubo-tubo na dahil ni. O kaganina nakuhaan tag duha ka buok na may nag-unsubscribe adto. Mga sulpot na ito karon adungangan sad sa dihang tawag aning nag-refresh ko 961 na. So, salamat kayo sa atong kuha na maabot lang dinigi sa kaliburon. Ma-monetize na ta. Sige lang kay magka-income taning atong YouTube channel. Pangatag gyapon nato nis mga nagkinahanglan. Mao na baruganan sa simbahan. Isa ra ang kamatuoran. Isa ra ang pagpaliwanag kay naa sa simbahan ang tudlo. Dili sa pare inyo sulpot Biblia kay basihan pero ang iya pagsabot sa ni maayong buntag bro, watching from Sarangani province. Okay, salamat kayo. Ayan naman to si Kuan, si tawag aning ni ang Jumil Baloria. Ayan naman to si Jumil Baloria. Ato ning pasudlon diri wala man si Kuan. Bro Jumil, sod na bro ganina nalingaw sa tagpangomentaryo ani ganina. Salamat kayo sa mga naminaw ha, nagsunod sa atong programa. Bro, oy, sa Old Testament daghan mention si Mama Mire sa sulat ni Propeta Isaias sa 7:14, 7:14. Umpisa pag conception si Saint Anne siya. Kuan. So asan to si Kuan ato tong pasudlon si Brad Jumil. Og walay kuan ani magpasud taglaing Katoliko ani para magpasud tag Katoliko lain diri kanang ganahan at i-request na nang gustong mosulod kaya tong tabangan ni istorya ning Kuan. Ang mga falling angel manggon na sila bro, mga SDA. Si Kuan na nag-comment ato diri. Para magkay asaman. Nganong naisulat maning sige. Ato pasudlon si Kuan. Sa to, itaon sa nato to. Sa may relihiyon ani sa Badista ni o sa Ikuan ani daw dili man nato majuwin di ay kay wala man sa Ikuan, di man majuwin nihirit pa kay ato na siyang i-cross examine. Di man wala sa Ikuan. Siya pag-request lang dia gusto ka mosulod kaya itong istoryahon imong pagtuong hiwi. Straight to the point. Murag SDA na siya bro. Lagi si Julito Daig nag-comment sa to dire. Wadlok na ito mosulod ba? Imbis kayang programa kita yung mangutana gayam ng programa kita na minaw ipangutanon. Unsa na minaw ni straight to the point. Sayang lang kayo ngalan-ngalan sa imong programa ba nga gitawag Common Sense TV. Kanya ang ending di ay wala, ikaw mismo wala kay common sense. Hiwi pa sa tanang hiwi bro. Ito nang istoryahon na imong hiwi kapag tuo. Kaya itong tarungon na ba kuan man kitang Katoliko
Di man tuyo na to diri nga hiwion na to ng inyong pagtuo permi. Hiwi naman na daan ato lang ng tarungon. Ha? Bali mo na. Ato lang ng tarungon imong hiwi nga pagtuo gud. Ya. So mo na dia. Di mga kung magbalanse kitag tinuod bitaw. Layo yung kay mos tinuod. Unsaon na lang. No, kaning giingon nila nga supak yung kay sila aning magimaya ka Maria puno ka sa grasya. Biblikal maginaw sa man ninyo tawag aning ni ang pagsupak ron. Ha? Dili ba ni kumaingon ta kaniyang giingon maot man ning magimaya ka Maria brad. Para sa mga demonyo maot gini. So alang nato nga nagtuo kang Santa Maria, adi gini maot. Ya, kanindot magani. That is si Kristo bitaw nidaig sa iyang ginikanan. Kani niingon sila sakop kuno sila sa gituko ni Kristo niya ag anak ra ilang giganahan na ginikanan wala. Oh no. Di dakong binuang ni. Ha? Kini bang ginikanan ra kaganahan aw sa anak ra kaganahan niya sa ginikanan wa. Dapat doblang imuhang tawag aning ganahan. Kung giganahan ka sa anak, giganahan sa kas ginikanan. Kung nakadaig ka sa anak, muraig sa tiyas ginikanan. Asar man giingon yung nga nagsunod mo sa pulo kasugo. Daon sa may giingon sa pulo kasugo di ay. Di ba niingon ang pulo kasugo tahodon ang inahan ug ang amahan. Asa ba inyo pagtahod ani wa may mo pagtahod ani trabaho Ha? Straight to the point. Kaya ang inyong pagtahod ani wa nagkadimao ba? Unsa kaniya biblikal mo gina bagimaya ka Maria puno ka sa grasya Ginoo na kaniya. Powerful kay na nga mga pagampo. Kaya nga naman bisan ang yawa mahadlok ana. Reality na kay dagagay kaso si bahang Katoliko ang mga eksorsismo. Mingon dyan yung mga yawa dias na pusis bang ayaw kong paampo ang inyong maghimaya ka Maria. Ang nahitabo po na ni ilang alipures ang nahitabo po na ni ilang alipures kay aron di kay halata ba ni ana na lang ang inyong maghimaya ka Maria maot. Asa man ni maot in taon? Dautan bago day nimo ampo tag magimaya ka Maria. Dautan bago day nimo daig tani Santa Maria. Pinaagi sa tong pag-ampo kay dili mo ginato na. Kini ra ba yang gingon asa mabasa sa Biblia nga si Santa Maria nalangit na. Ug ato nang tukion mga igala kan regarding about Assumption of Mother Mary. Lawas og kalag malangay tani isu ra magimaya ka Maria. Gusto niya nga tawag aning ni ang ikaw ra man siguro anak sa yawa no wa pa hibaw-as imong papa. Oh no. Ano man, kay ang ilaha mismo nga amahan ang yawa ba? Dias pusis niingon gyud sa nga, may pa, si Santa Maria. Niingon gyud ang yawa, unfair ka ng inyong Diyos. Kay si Santa Maria, gipasaka niya sa langit. Kami di gyud mi kasod. So na kay balo ang yawa nga si Santa Maria naag langit. Kamu wa man mo paibawas yung papa di ay. Straight to the point. Ngano ka ha? Unsa may dakong rason tungod ba kay gihilom lang na sa inyong amahan kay aron napamoy aron magpabilin pagyud mo nga dili mo tuo ni Santa Maria. Abugoy po din ninyong papa day no. Ano man kung pahibalon mong gun mo siyawa nga si Santa Maria nalangit na, of course moundang yung magpangatake ni Santa Maria. Mas mudaig pagyud sumug sa mo tituan nagos langit. Ning hitabo nga wa gyud mo pahibaw sa yawa kay og pahibalon mo siya muundang na mag-atake ni Santa Maria ay siguro magkatoliko pa mo. Straight to the point. Kamingon man ning uban nga dili mi mudaig ni Santa Maria kay si Santa Maria wa panas langit mga igala kuyawag ko ano kanang styling atong mga amigo. Daog muundang pud sila og daig ni Santa Maria. Ilaha po na no? That's kung kita nga Katoliko adlaw gabi magimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo resulta to apoy naniid kilid-kilid ba niingon mag hoy alingog-ngog man na imong maghimaya ka Maria. Oh no. Ang imong maghimaya ka Maria maot man na. Sino kaya dyan? Mga alien yan kami dito. Oh no. Anong alien yan? Yung mga naniniwala kay Ellen Goodwhite.
Naniniwala dahil sila ni Eileen Goldwhite di ay. Si Eileen Goldwhite ilang gipadako og tinuod, mas naminaw pa sila sa mga mensahe ni Eileen Goldwhite di ay. Ang mensahe ni Santa Maria, wa gyud nila paminawa, wa gyud nila tumana. Unsa day mensahe ni Santa Maria, di ba niingon, sukad karon ang tanan tao motawag ka na kog bulahan. Wa di kay labot sa tao aning trabaho ang giingon ni Santa Maria, tanan tao guni. Kana makasiguro na gitang apil ana kay tanan tao man. Kaya katong inyong gikutlo ka San Marcos 2:27 tao ra man jud to, di magid tanan tao. So nya kato pag yung tao ha, sa Grego nga pinulungan gitawag pag itog anthropos, sabot ipasabot, nakarefer lang to sa tao nga Hudyo. Dili labot ang mga Kristiyano adto. Kaya kung di mo basahon ka ng San Marcos 2:28, ang Ginoo si Kristo mao'y magbuot. So unsay angay buhaton sa adlaw ng igpapahulay. Therefore na ay laing bersyon si Kristo sa adlaw ng igpapahulay. Sama ra sa ding Katoliko nga kaning tungoda kay tanang tao baya na. Si Santa Maria baya namulong ana ha. Sukad karon ang tanang tao motawag ka na kog bulahan. Kamusta pila ka kabuk sa badista ni ingong bulahan ka sa tanang mga babae og bulahan ng bata nga imong ianak. Naamay sa badista ningog bagimaya ka Maria napuno kas disgrasya. Oh, no. Na. Og mao ni ang inyong kinabuhi puros disgrasya permanente. Straight to the point. Kaya naman wa mo mi kina inyong gibanat-banat. Karon no kay bawo magita ron. Magbulan sa October asos Ginoo ko. Kibaw na tana daan. Na maghalang ginilang baba ani maghalang ginilang sa labutan ani murag di Sus Ginoo ko. Basta protestante bro ilang tumong ang pagsupak sa Catholic dili nila sunod ng doktrina sa Catholic bisan kay balon na sila nga mini kayo mao man amo ra giniilahas pagsupak ano man nature man na sayawa ang magsusupak nature sayawa nga musupak mao na ang nature sayawa. Para nila si Eileen Goldwhite propeta pero dili gyud sila mo tugot nga bulaan sus Ginoo ko. Dili tanawon nato ni balansi bagbalansi kitag tinuod ba? Magukisa man ni. Ato sa ning tanaw na. Kung magbalansi tag tinuod si kuani. Ni unsa may tawag sa tao nga walay takod sa ginikanan dili ba walay batasan di kay ingog way batasan kato bitong born again nga si kuan si Victor Magaliano kay di magid siya moingon ko nga I love you Mama Mary gihigugma ko ikaw kay adto ra gid sang Kristo. Sige unsa may tawag aning tawo na igugma sa anak apan sa ginikanan wa dili man ingog way batasan yang giingon ingon man siya abnormal. Abnormal gid ning mahigugma ra sa nakapan sa ginikanan wala. Straight to the point. Ara ko to kamong conversation sa ko YouTube channel gipang save na. Unsay tawag aning tao nga nahigugma ra sa anak apan sa ginikanan wala. Ibitaharon tato niyo sa goy batasan kay matulid pa maning batasan ug ngin tagway batasan. Ingon gid sa abnormal la gaps sus Ginoo. Abnormal gid ning naigugma sa anak apan sa ginikanan wa disgrasya gid sila ring trabaho straight to the point. Kamoy kaingon na dili ako igor kong niawat na inyong mga pamulong. Ingon mo gud si Bradelpin Rano Rabago wa ko na batasan dilabaw pa soy batasan ingon ko niya abnormal. Bakit ina mo ba sa laman si Maria Gapo dili inahan sa espirituhanon dili sa unod kay wa man giburos Santa Maria tungod kay si Kristo atong gihimong igsuon normal nga magmamata kay si Kristo gamama man niya kita mga igsuon dili sa unod kun dili sa pagtuo man ani ang dating ba nakuha ni mo ang punto magtrabaho ka para naman magkatulong ka sa bayan o mag-ila-ila sa takin sa ko aron kaingon kag yamat di gid basta-basta ni. Straight. Ayaw ko ging na nga magtrabaho ka para magkatulong ka sa bayan. Ano bang naiambag mo sa bayan? Magbigay ka ng isa. Anong naiambag mo sa bayan?
Para naman mapuri ka ng bayan. Ultimo nga si Mita, di ka nga napuri, Mita. Dahil panay pamura ka dito sa ating comment section. Straight to the point. Ha? Oh. Ultimo nga si Mita, di ka pansin. Ultimo sa mga YouTube, di ka pansin. Dahil panay panira ka. Ayan ang nangyari sa'yo. Oh, ano bang naiambag mo sa Pinas? Pati sa YouTube, wala rin. Pag-ila-ila sa ta, kilalanin mo muna ako bago ka mangusga na para magkatulong ka sa bayan. Oh. Hindi mo ba ako kilala? Oh, sige. Anong gusto mo? Magkakakilalan tayo? Magkakikilala tayo ng lubusan? Ha? Oh, sabi niya, magtrabaho ka para mayambag ka naman sa bayan. Hindi niya siguro alam. Hindi mo alam siguro. Sige. Para magkaalaman tayo, mag-chat ka lang sa nangutana ko, bro. Sa Saudi Arabia na abay SDA dito nga nagwali ibanghilyo ni Kristo nga walay kukahadlok galing na sila simbahan sa lagnipa dito. Straight to the point. Wag yun na. Saudi Arabia katong nai-open country na gyud dito nga naay Katoliko. Wa bisag nipa na lang dito gihatod og kanang uway pero lang bisag kuan wa gyud mo. Sus Ginoo ko. Ha? Wa gyud mo. Siguro si Maria na nakapunta sa langit pero kayong piking Katoliko. Sa to pa naay piking Katoliko nasa dili piking Katoliko. Sige. Adiri mis dili piki. Alam ko na ang ginagawa mo araw-araw panay online kas ka lang Mr. Gapo. Kilalanin mo muna ako. Sige, wag ka na lang magano kung anong naiambag ko sa bayan. Kita mo naman siguro yung background ko. Background lang na ha. Basing natingala ka na kung mga background ba. So background na. Gamit na to na for debate. Naay simbahan ang Sabadista diri sa Cebu. Bro, gihimong extension sa kapilya ni Senyor Santo Niño. Straight to the point. Mo ba? Gihimong extension. Oy, wagi ka giguba nila sa Badista dia. Giguba ang ilang simbahan dia. Gihimo na lang extension dia. Sus pastilan na lang intaon luya intaon ni sila. Straight to the point. Di na nato ni ambato ning kuan. Kanina ay nag-comment dire kay mura magyapon in the first place po na mo so dire meta pusulod ka dire karon istoryahan na sa ta kay ron na sa ko ma-content na akong YouTube channel ba nga ana po sa Badista naparot na po dani nga tong kuan. Ang problema lang kay dili sa ka mo so dire sa tong live kay in the first place gidesign na jud ka gitawag na to og keyboard warrior jud ka no. I-design na ka nga keyboard warrior sa imo hapon na. Dili po ka na ko mapugos ana in the first place kay that's yours, not mine. Herbe Monsot na sige comment daghan na og ngalan. Siya na. Johnny kani si Jubans Johnny. Herbe Monsot. Unsa may tinuod pangalan gyud ani niya? Ibaligya siguro bro kay logi ang negosyo walay na recruit ang member networking mauman. So straight to the point. Kini bang mga Sabadista ba bisag asa lang sila maabot ka mag-mission ko no. Okay naman na may problema mag-mission mo okay kana yung trabaho mission god. Mga lima nila to sa una dito kog Surigao. Ana po siya dahil ko may Arthur po kog liti. Sila tabok kay mag-mission okay man na may problema mission na ninyo. Pero dafata inyong panghuongon ni Katoliko sa iyong mission na dili po na mao. Ayaw nyo huo nga. Mag-mission mo at tumos mga Muslim country nga wa mo tuon ni Kristo, wa mo dawat sa Ebanghelyo dito. Katong mga luma jud kayo ba nga naagbukid nga namuyo nga wa gyud pagtuos Ginoo kato. Botong nabay ateistang nagpamimbrog sa Badista. Straight to the point. Makiglantogi inos kay naamang god masupak ana. Diya sa Biblia atong basahon ning gitawag panultihon. Sa Biblia ha. Ay kaning kuan ba kaning gitawag na to og Proverbs. Das Biblia. Basahon nato ning 25 sa Biblia sa panultihon.
25:9. Pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katao lamang. Sa English, debate the cause with thy neighbor himself. Ha? Pagigdebate kita. O na ang ubang mga sikta basta in terms of debate, ginignahan. O ka na, i-take note na ha. Panultihon 25:9. Pakiglantugi sa imong isig katungod lamang. Nga nakiglantugi si Jesus kay nakiglantugi. Nasa kuan po na siya. Sa tawag aning Biblia. Nakiglantugi ang mga apostoles po di Kristo kanang buhat 17 kanang nadaw gi-comment ni kuan. So tawag aning ni ang kining ato manggong pagtuo usahay masobraan na lang po nila yung sikta mo nang di ginato kapugngan bitaw nga mo react sa taba. Ibalos magali ning kahoy nga way buot. Ibalos magali ning kahoy nga walay buot kita pagka so mo ni atong balansihon pag-ayaw mga igala. Now atong oras 28 minutos naman magkalabay alas 8 ka buntagon. Mayong buntag ni Idol Florjan Hilot dol. Ay buntag ni mo da dol. Uban sa imong gitawag pamilya dol. Kamusta naman kabuntagon na to da dol? Nagkasuyop na batag kape da dol? Kamusta ang kabuntagon nagkasuyop na ba mo da? Unsa man ni suyop pa imong giingon bad suyop pagkape. Labi sa ning inyong una-una. Salamat kayo sa atong 962 na nga subscriber. Actually karon pag kita nagkahuna-huna ani wa pa man ni tuig atong YouTube pero nidaghan na atong subscriber sa tulo ka tuig na to nga gama ani tungod kay wa na to ma-upload video kaya nga atong video limited gyayong di pud kan ba dili ka save dagamay kay imbe nga atong cellphone sa una karon kay arang-arang na so pwede na ta magka-save anig dagko kay ganina download ko video gi-save na ko tong conversation na mo atong Hail Mary gabi ni daig di ka ba to siya 8.72 gig so dako gud siya nga size nya morning na sold sa atong cellphone kay sa una imber gyud muka batag mga 17 MB din na kasulod sa kong cellphone ng video sa inig-save pa inig-edit pa wa na gid taon ngig karon kay dako na tong internal storage muna nga magkahunat-hunat na gid in taon tani og gama og mga video para ma-upload na to dire. So unsa gyud no ka belilhon ni atong pagtuong Katoliko. Martir sa iyang mata nga talawan man sila mamatay. Ingon si Daig bro nga daghan daw sila og martir tinuod ka na bro nga wali. Bisag isa ka buok santos o magali iya mo. Straight to the point. Say pagka-martir na sa Badista. Kanina silang Alpha and Omega martyrdom. Na sila kronolohiya aning martyrdom nila dire. Tanaw na ko ni ilang kronolohiya about martyrdom. Kisa ning gipang martyr dire. Ara atong subayon niya. Kini niya. Tanawa ha. Yaw. Charge of martyrdom 112 to 313. Kinsa man ning gimartir aning tungoda usa na si San Ignacio gipakaon sa Leon, obispo sa Antioquia. Kamo na sa Badista nang gimartir. Sa Badista mahadlok pa manggaling mahulog ag putots kay mito. Oh no. Moingon pa nga nami martir. Sus Ginoo ko sa may martir nyo na. Pila ka buk na martir daghan magay nganli kuno kinsa nang na martir ninyo. Daghan magkas Katoliko patindagana kahingalan ka ba daghan. San Lorenzo de Ruiz, San Pedro Calungsod, si St. Lawrence, si San Valentine. Mga nangamartir nas pagtuo. Ug daghan pang mga gatawag na to og mga apostolos ni Kristo, mga martir man to sila. Namatay antos kagulangon si San Juan lang. Si San tawag nito si Ignatius. Pero ito'y naghana kay martir si Katoliko. Ang uban, bisya, pare. Uban, mga ordinaryong tao nga nagpakamartir sa pagtuo. Di na mayap. Si San Juan pa ipahistoryahon, San Juan City 9. San Juan City 9, kining Revelation City 9, di gud makayap. Tagabit-bit og palwa, bistig puti. Sa Badista, ultimo gali siguro toko, ganis lukay, baya mo.
Gawit namoy ko, namoy Palm Sunday katang binditahan og pare or binditahan kabag ba? Wala. Ultimo galit to ko gislubi wag mo yamo. Oh no. Mo manganti pag kami brad Katoliko ha? Isa na lang dito sus kada tanawa na. Ingon sila gasugod kuno sila Jerusalem. Wali kalibutan kadiha man sa Amerika namugna nila simbahan wag kalibutan og isay unang na akin say unang nakapagkristiyano ng Amerika. Ang sige, granta to, nagsugod mo Jerusalem. Katong mga Holy Land dito, like panalitan, katong Assumption of Mother Mary, no? Ano? Kining the Tomb of Mother Mary. Ang the Tomb of Jesus Christ. Kining katong Bethlehem jud nga gipakatawhan ni Kristo mismo. Anong Katoliko may gibarog to nga simbahan, katedral? Dili man lagi Sabadista kung Sabadista pa tinuod og dito magsugod dapat gi-preserve na ninyo kay kung Sabadista pa lang i-granta to without admitting for the sake of the argument nga Sabadista gyud ang relihiyon petinuoya ang mga apostoles karon di gyud makita nag-asa nga matay ni straight to the point si Kristo siguro di gyud ma-identify og asa gilubong kay ngano man kinay mga Sabadista walay pagduaw sa binteryo kay para lang patay din na pwede duawon. Kita mga Katoliko gitagaan gyud nato nagbili. Ha? Naamay kapilya sa Sabadista dito sa Jerusalem pero magulang ras budiga asin. Ang maot kay porma ba nga di ta kay balog bungkag na dagway siguro ron kay wa gagira na mas Iraq ron o sa kwan Jerusalem. Ha? Gagira naman dito. Pero mga Sabadista kay kaning mga Jerusalem kasagaran na diha sa mga Hudyo gina sa Hudyo, sa Batkeeper, sa Bado, niya ilang kontra kay Hamas man, niya ang Hamas kay Musliman. So may na yung mga Sabadista, siguro ibalag kanyo ito pa daw sa Mas. Straight to the point. Ha? Bala mo kanyo dito. Nya, nga naman nga dito sa lubungan ni Kristo, Katoliko ang nagbarog. Pagyo Sabadista, rason. So may reason. Saan nalagay siguro ni pa umuwi kambag dito? Sandalag di donate mo gisa kabog simento may na lang. Ma-preserve ning lubong ni Kristo kay diri ba intawon sa gilubong. Stoy. Asa man eh? Ang ilahan na inoong gi og na panalitan lagi na Sabadista gid si Kristo, na Sabadista ning gitawag nato og tanan. Inamuyo dias kuan. Ang lubong sa mga apostoles di gyud makita nantod karon ug wa gyud ma-preserve. Kaya di man din sila ganahan o i-preserve ng mga patay kaya di na wala na inong dana ano balik-balikon pa nagmenteryo kaya wala gani sila pag-ampos patay suluoy kayo di kita ni sa matabunan tong nabungkag to gira to gilubngan ni Kristo okay siguro para sa mga Sabadista kaya umutoy kwenta para nila straight to the point kaya mayungan pagdaghan mig martir brad adaghan mag martiryo ipanukdok na niya ni mga imahe Santa Maria. Muna yung labing tinuod nga istorya diha. Martiryo. Dili martir ng inyo, martiryo. Straight to the point. Tamag kay balaw aning uban sa Tagalog pa ni nasisiraan na ng bait ito. Nasisiraan na ng bait itong si ano. Muna nga magbalanse tag tinuod ni may gala 35 minutos man makalabay alas 8 kabuntagon. Straight to the point. Wala naman tayo igong oras, no? Antod na lang sunod gayon po kinin yung ubos sa sulugon sa Ginoo manamilitius pag-ingon. Naidakok i-sticker ba nga katawang tao? Natunong mo po sa ako ang wano. Kung sinina ba, mula na inoon na design sa kung sinina. Ayos po tanaw, no? Salamat kaya sa inyong pagsunod. Unya na po mag-live ya punta. God bless, mag-ingat po kayo lagi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.